Bayad sa Maria, oy, basta magsabot dito ni malat sa palengke ba? Siya gini pinakadugayan. Lucio, inhingan pa siya kagahapon nga diri na to niya mag-abot sa tambayanan pagkahiman-himan siya ra dito'y wala. Maria pay imo, mura man mo gula na anad siyang style oy. Ay magkaroon pa niya gibuhat. Sa may maayo, at una ko silang balay para makabaluta kung muuban ba siya o dili. Bitaw, no? Tara! Tara! Maria, di ka mula aga. Bantayin ang balay kay mulakaw ko. Mama po, uy, natagbo na ito pinabot mo sa siklir sa kuha ba? Kabantayan mo din yung balay nga. Ito yung wala. Maria, manglipya ka dili sa balay ha. Unya pamilaan ang mga nilabhan, pagkahuman manilig ka sa gawas. Basig pinikuli na ko unya, nakagubot ra gyapon ang balay. Uy, kini lang ang akong isulog oh. A few moments later. Maria? Uy, asa din yung bataan ni? Nagsige lang di ko yaw-yawa di siya dire. Uy, kay ni si Maria ba? Nauna paglakaw sa ako. Bantay lang ka inikulik ninyo. Uy, asa na mo? Adtuon pa ka na mo sa inyo ha. Dugay kay ka. Yan, nanangit kasi mo mama. Ano man ang hinipad ako nga kabalo man mga dili ko atutugtan. Gisibatan ako. Tara na. Gaya nila, ay ganina naman kung nagpaabot ka rin. Mga nahipabakatok sila. Awit so. Ang awang ilagwan. Wala mahitsura. Lagi sapot ka na ba? Mula. Nagkaroon siya pinaabot sa tuwa ba? Dagway, dudupawik so. Pagpapawis, kanina na kang pinaabot sa mukha. Kanina mo lang, kapag may mga klaro eh. Kung sa akong dugay kay ko nakasipat ka mga tara na. Ay, mamainit sa daig ko bago ko mangumpra. Adto ko mamainit sa idla ka. Kunyanis, pikiri kilami ka ilang pan. Ulo! Kasi mag-order na kasi gutom na kaayo. Hindi, kuha na pati yung amon. Tapos, okay, sa kuya. Ma'am, kapila ka ng amon, te? Yan na jud ko sa kunyanis, pikiri. Magdali ko bi kay gutom na ba? Lami ra ba kayo na ilang pan? Sige na, mga unataro, makasuloy-suloy patadri sa merkado ba? Ang sakit ng mabis. Maria. Mama, madami. Ay, si Pagod day ni mo Maria. Pagod Maria, ka na padulong diri. Bakit day mo diri diay? Nakalagin ni Darina, na mainit. Lami, maghukin pandre sa kinyanis gud. Lami gani kaayo, mao na ako diri na mainit. Uy, wala nang daylaing bakanting lamisa. Dudong pawiks, pwede ko mutapad sa inyong lamisa? Hindi kayo nang unang. Dito customer na ko. Why, isang bangkok niya. Ginamang mainit ka ta. Ang pawis, ang oras si Maria, di na rin siya kapipagkaon. Kanya kung saan man aron dito, naaman na yung mama. Tunulit bangkid. Hindi ko na muna, gusto ko itong clear. Mga bata, wala mo pakita ni Maria? Kasi bata nang gusto sa balay. Wala na ko, wala man kami kabaluasa si Maria gani. Mao ba di ay? Asa day ko siya ni Adto, no? Nga, ang tanglig lang to, ang tayo sabay sa mua. Tapos gawa pag anong mama eh. Asa mo na ito na, apod noon sa daari. Ano ko itong kaon. Dahil kay Ato pa, makita niya si Maria. Tingnan nga papupunan ko. Patay, nauubag ni mama. Kakinsa din ang mga katiitapan ni Claire. Agay! Dawit kinsa na? Uy, hala. Kaya duha katiit, pero walang tao. Wala lang sakpan si Maria. Posible. Dawgi ako daw tanawang kusab sa ilalong. Oh, tulog yun ka tao, oh. Maria, ibat na. Uy, nilakaw man ang tiil. Uy,
Clear. Wala ka kabantay? Dunay duha ka tiil nga tapad nimo. Nang, basta ito